Nabulabog ang mga residente sa Punta Dumalag, Matina Playa, Davao City, pasado las 10 kagabi Agosto 3, dihang kalit miulbo ang dakong kalayo nga milamoy sa mga balay. Daling miresponde ang mga bumbero sa lugar. Sa kuha nga video ni Ryle Llanes, nga usa sa mga responders, makita ang pagtinabangay sa mga bumbero sa pagpalong sa dakong kalayo. Makita sab sa video nga halos gilukop og lamoy sa kalayo mga balay nga naa sa lugar. Nakuhaan sabog actual video sa residenteng si Clark Bangka ang nahitabong sunog kagabi. Makita nga baga na kaayo ang aso nga halos milukop sa kangitngit sa palibot. Timailhan nga kusog og dako na kaayo ang kalayo. Ang nagdilaab nga mga balay halos gama sa light materials kun mga kahoy. Diri amo nagsugod. Ang kalayo boylo na nya diri po namon tulay. Diretso po pagawas diri sa mga bata. Diretso na po mi diri. Mandagan mo ito tabok kuan pa. Salom na mi ngadto. Ya dagan mga bata nga akong gipandala tulo ka buok. Subay sa report sa Bureau of Fire Protection, gibana-bana ang anaa sa 120 ka mga balay ang nasunog. Sa inisyal nga tala sa BFP, anaa sa 174 ka mga pamilya ang apektado sa sunog. Gibana-bana ang anaa sa 2,400,000 pesos ang danyo sa sunog. Sumala sa BFP, wala pa nilang matino kung unsag yun ang sinugdanan sa kalayo ug asa nagsugod kay paspas nga mekanit sa kasikbit nga mga balay. Sanglit padayon pa ang ilang investigasyon sa insidente. Sir, based sa ako ang nakita na record na last year lang po, July 2021, napoy nahitabo diha sa Punta Dumalag. Karon nahitabo, bali kaduha na siya sir, na nahitabo na sunog. Ug so far, based sa mo ang nakita, mas dako-dako karon ang nahitabo na sunog sir. Milungtad og kapinduha ka oras ang sunog. Una gideklarang fire out sa mga bumbero hapit na alauna sa kadlawon. Matod ni FO1 Christian Adolfo, ang investigator sa kaso, kusog ang hapak sa hangin ni atong tungura. Sanglit duol kini sa baybayon hinungdan nga nadugay sila sa pagpalong sa kalayo. Dili sab kini ang unang higayon nga dunay susamang insidente sa lugar. Actually, dili man kay siya ingon na ingana kalisod ang dalan kay medyo dili man pud kay siya ingana kagamay. Kaso lang ang sunog nahitabo manggod dako-dako na pag-abot namo. Syempre di man namo pwede ipabantang ang among fire truck. So nagpalayo mi gamay. And then ang rason yun na nakita namo ato is ang hangin. Kusog ang hangin kagabi mo tong paspas ni Kuya na pangkalayo og digkit-digkit yun ang mga balay. Makita man nato diha na area na digkit-digkit ang mga balay. Unya ang gamit sa ilang mga balay puros live materials. So, meaning kung live materials nga siya, paspas yun na siya mudakop og kalayo sir. Miabot sa katulong alarma ang sunog. Wala hinuoy na angin nga kinabuhi sa insidente. Subling pahimangno sa BFP sa publiko nga kinahanglang mag-amping kanunay susihon ang electrical connection sa panimalay guban pang gamit nga posibleng sinugdanan sa kalayo. Temporaryo unang gipahikling sa Dumalag Gym ang mga nasunugang residente. Mitunol na sabog pa si unang hinabang ang barangay ug City Social Welfare and Development Office sa mga apektadong pamilya. Padayon sab ang validation ug assessment sa CSWDO sa nasunugang lugar aron masuta kung pilagyod ka pamilya o individual apektado sa sunog. Nagpasalig sab ang CSWDO nga gawa sa mga pagkaon ug gamit, mutunol sab sila og financial assistance sa mga nasunugan aron dunay kapatukod balik sa ilang mga naugdaw nga balay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.